3310. No, Papa. iPhone 7. Yes, Papa. Honey, honey, Yes, Papa. I have a favor. What, Papa? Open your legs, Sure, Papa. do it now. Yo, para lang sa iPhone, game siya mo giling. Basta ba kwartahan, hawd siya maniming. Di siya mo balibad, bisag asa dalahon. Basta ayaw lang kalimti ang iyahang cellphone. Wala siya'y pake, bisag tawagon siyang igat. Kung pagwapuhay o gadget, perminti siya sikat. Sikreto iyang tirada, underground sa Facebook. Ang iyahang sugar daddy kay isa ka notebook. Daghan siya o contact, sponsor sa gamit. Pero ang murag ng lago nga wait. Maunay sakit, basta feeling rich kid. Hilig kayo magpapuok, mura bag walay kagid. Honey, honey, Yes, Papa. you want cell phone? Yes, Papa. 3310. No, Papa. iPhone 7. Yes, Papa. Honey, honey, Yes, Papa. I have a favor. What, Papa? Open your legs, Sure, Papa. do it now. With view, pagka-sexy, lami ka ayo get up. Naka-spaghetti, short, naka-makeup. Asa ka mo adto mula daw sa hilltop. Natingala na lang ko gihunungan og pick up. Oops, unsa man na, ako nang nahalata. Lain-lain sakyanan sa imo ang gapababa. Imong mga profile sa FB kay nagapabata. Puros foreigner ni like imong porma na kaya ka. Way trabaho sige ratambay 7-Eleven. Unya ipagawas-gawas dayon iyang iPhone 7. Kung unsay uso nga gadget dili siya magpapindi. For sure gipalit na sa iyang sugar daddy. Honey, honey, Yes, Papa. you want cell phone? Yes, Papa. 3310. No, Papa. iPhone 7. Yes, Papa. Honey, honey, Yes, Papa. I have a favor. What, Papa? Open your legs, Sure, Papa. do it now. Babaeng hilumon, dili kabuak og baso. Ulawon sa kadaganan, hadlok sa mga barako. Panag sa mugawas, sa balay intiro adlaw. Pero perming online iyang FB hantod kadlawon. Makatingala kay gabi siya mulaag. Tapos lain-laing laki ang iyang katawag. Lami ka ayog porma, pag siya kay mugawas na. Lami ka ayog phone, mahalon bagong gawas pa. iPhone 7, uy asa man nagikan. Way trabaho pero soldado man taga bulan. Gikan sa iyang sugar daddy nga tiguang. Kung dili mapalitan, di baya mahimutang. Honey, honey, Yes, Papa. you want cell phone? Yes, Papa. 3310. No, Papa. iPhone 7. Yes, Papa. Honey, honey, Yes, Papa. I have a favor. What, Papa? Open your legs, Sure, Papa. do it now. Honey, honey, Yes, Papa. you want cell phone? Yes, Papa. 3310. No, Papa. iPhone 7. Yes, Papa. Honey, honey, Yes, Papa. I have a favor. What, Papa? Open your legs, Sure,